subado. Makahilak manggayod ko dong. Mingaon magig ko sa imo dong. Makadumdum ko ka ng mga ligot ag subado. Dong, Toryo. Toryo. Tanawa ko dong oh. Sexy na kayo ko dong. Bisag buntis ko dong. Sexy gihapon ko. Dong. Dong Toryo. Dong, sexy kayo ko dong. Lantawa dong, bisag boros ko dong oh. Sexy kayo ko dong. Dong, magtamling-tamling ko dong. Arong puso sang bata dong. Arong panganak na ko dong. Dali ra kayo. Toryo. Wala magigakauna-una guguli dong. Sexy na kayo si Gloria. Toryo. Dong, tawa dong oh. Dito kaya akong brad dong. Kuhaan niyo siya dong ibon. Order pa na ako ni sa Shopee. Toryo. Toryo oh. Di ka ganat sa akong beauty dong. Huwag ikakauna-una gugulin ako dong. Toryo. Dong, busalong ko kanong suba dong. Lantawa ko dong. Dong, magtinabog ko paingon dito dong. Ay, ginupo ka mabaw di ane. Uy, dong Toryo. Sukan ni hawa ka diri dong. Mabaw na kayong suba dong. Dong Toryo. Dong! Dong, gusto ka mag-shooting ko, Dong! Dong, siksi kayo. Siksi kayo ko, Dong, ah. Dong, tawa akong tiyan, Dong. Boris na baya ko, Dong. Buntis ako, Dong. Sukat pagbiya ni Dong. Dong, Toryo! Dong, magsalong-salong ka, Dong, ah. Ginupo ka mababa di aning subaon. Ito niya! Uli na no! Uli na si Gloria no! Victoria! Duwagin ka na ibog sa akong kasiksidong! Dong, sayang-sayang nga gidi mo ang akong kasexy dong, ang akong beauty. Bisan akong panty dong, naos-os na dong, okay lagi hapon. Toryo! Dong, oh! Ginoo ko ay, kamababating supa. Toryo! Mamaw kayong supa dong! Dong! Lantawa ko dong ah! Unsa ko kasiksi dong ah! Lantawa kong lawas dong! Dong Toryo ah! Lantawa kong lawas! Unsa ko kasiksi bisang buntis ko dong! Siksigi hapon ko!